Malaumo ng tourism sector sa Davao City nga makabangon na ang turismo sa syudad karong luag na ang restrictions. Gani gipaabot nga magsugod na ang Davao to Singapore direct flight ugmang adlaw. Ani report ni Argil Relator. Niadtong bawal pa ang pagbiyahe, gipangandaman na kunudaan sa Davao City Tourism Operations Office ang guidelines alang sa mga aktibidad panahon nga muluag na ang COVID-19 restrictions. Lakip na ang pagpangandam sa pag-ila sa Davao City, isip venue alang sa meetings, incentives, conferences and exhibitions kun mais. As of February, we already had around 48,000 but this is based on hotel occupancy reports. Bisan dili pa abli ang tanang hotel sa syudad sa karon, apan ubay-ubay na ang naga-operate aron ma-accommodate ang mga bisita nga nagaabot sa syudad. Yung isang naging problem right now is yung frontliners, kulang tayo. Because syempre during the time ng nung pandemic, everybody went home to their provinces. So now, yun yung naging problem naman ng ating mga accommodation. Gani sumala sa nagdumala sa usa ka hotel sa syudad, misaka ang ilang bed occupancy ug dunay mga semana nga fully booked na sila. Sagad matud pa sa mga tourist arrival kay tungod sa trabaho, business o corporate activities. So nung unang mga linggo natin, aminin natin medyo mahina, parang diesel baga, no? Kailangan munang uminit. Pero itong mga recent weeks po natin, the past 3 weeks, on high occupancy tayo. Nagka-full occupancy po talaga tayo last week. Alam niyo nila Mamona, nung crew natin. Tapos nitong linggong to, high occupancy po tayo ulit at ng mga susunod na linggo. Malaumon sab ang tourism sector sa syudad karong magsugod na sab ang daily direct international flight nga Davao Singapore sa usa ka international airline nga gilaumang mas mapadaghan pa ang tourist arrival sa syudad. Hinuon sa karon, gilaumang mas daghan ang mga returning Filipinos nga mga bot. Kauban si Mel Culminares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.